12 ka mga lungsod sa mga probinsya sa Eastern ug Northern Samar sa Region 8 ang gibaha sugod gahapon hangtod ganihang buntag. Matud ni Sais, tigpamaaba sa Office of the Civil Defense o OCD8 nga sukad pa niya atong Biyernes, nakasinati og heavy rainfall ang duha ka mga lalawigan tungod sa low pressure area sa miaging simana ug dala sa shear line. Ang mga pagbaha nga nasinati adunay lagpas tuhod ug ang uban gayong hapit na mulapas sa kabalayan. Natala ang gibahaang mga dapit sa Eastern Samar nga naglakip sa mga lungsod sa Hipapad, Dolores, Borongan City, Maslog, Arteche, Taft ug Canavid. Samtang gibahaan usab ang mga lungsod sa Catarman, Katubig, Mondragon, San Roque ug ang lungsod sa Bobon sa Northern Samar. Giila sa OCD8 ang nahisgutang mga lungsod nga flood-prone areas. Sugod gahapon gipahigayon ang pagpabakwit sa mga apektadong mulupyo. Mato di Sais nga tungod sa mga pag-uwan nga dala sa weather disturbance, giisa na nila ang blue alert sa tibok rehiyon. Awhag sa OCD8 sa publiko nga bisan ning Kapaskuhan, mas maayo makig-alayon ug maminaw sa LGU ug sa ilang local disaster team aron masiguro ang ilang kaluwasan.